Sa atong unang pagbasa, dunay encounter si Pedro o si Juan. Naka-encounter sila sa Ginoo. Unya ang resulta, nalipay kay sila. Dinhi sa ato sang ebanghelyo, naka-encounter sad sila sama nila ni Felipe, Andres o practically tanan nga mga apostoles. Naka-encounter sad sila sa Ginoo, nalipay kaayo sila. O na hastang mga tao perting lipaya, himuon na gud nilang leader si Jesus. Ambot senador baka ilang pilion na to, congressman baka o mayor o gobernador baka, basta gusto nilang himuong leader si Jesus. Pero dunay kalainan ang duha ka encounters sa Ginoo. Ang dinhi sa atong unang pagbasa, gidakop sila, gipriso o gilatigo. Diri sa atong ebanghelyo, nakasinati sila nga ang pan nga 5 kabuok o ang isda gip-multiply ni Kristo o nakabusog, nakatagbaw og 5,000 ka mga tao, more or less, o nakapuno pag yung 12 kabukag ang salin. Milagro ang ilang tawag ato. Kining unang pagbasa, unsa may tawag ninyo ani? Milagro sa ni? Unsa man ni? Among-among. Ana. Pero pulos ni sila encounter sa Ginoo. Kung kamoy papilion, hay may ganahan ninyo nga encounter sa Ginoo. Kanang milagro, miraculous encounter, or kaning daog-daog. Hay may inyo. Sa nangamatay na mo diya. Ikasiyam naman girong adlaw sa atong nobinaryo. Unsa may inyong nakatunan gid ba sa siyam ka adlaw nga sige tagpamalandong niya ang ato rabang tema kay San Vicente Ferrer, lig-on og sulundon nga kauban sa mga magpapanaw sa paglaom. Kaning encounters Ginoo mao man ni makahatag na tug paglaom. Pero dunay duha ka klase sa encounters Ginoo. Sa unang pagbasa, giamong-amongan sila, nakasinati sila inhustisya o physical pain, gilatos. Nya diri sa atong ebanghelyo, milagro ang gipakita sa Ginoo. Nakuan gyud na nidaghan ang pagkaon, nasubrahan pa og 12 ka kanini ang bukag. Hay may ganahan ninyo ani kanang milagro o kining kasakit. Mga yawanon mo. Basta milagro gani inyong pilion, atong pilion, peligro tang mayawaan. Mao na ang gusto ni Jesus, dili ang milagro. Mao bitang ang mga tao sa dihang kuhaon na unta siya aron nga mahimong leader kay makamilagro man day siya, nisibat si Jesus. Kay nga naman dili na mao ang atong gikinahanglan kanang milagro. Muna, kung 60 ang kilos bugas niya na ay makapahimong 20, ganahan ka ng mahimong leader? Ganahan ka? O kisa ko tayo dili ganahan, pero sa atong sitwasyon karon sa Pilipinas, og mahimong ang bugas nga nindot o klase, mahimong 20 ang kilo, murag milagro. Murag milagro. Nyag dunay politisyan nga maghimo ana, nagmilagro na siya. Ayaw nagpilia. Kaya nga naman, ang milagro, panagsara kay na mahitabo. Dili na permanente. Unsa may permanente sa tong kinabuhi? Ang kasakit. Ang kasakit. Kamong mga asawa, sa inyong encounter des inyong bana, unsa man gyud galabi? Kalipay o kasakit? Ay mo pamakak diya. Kay kun ako sang pangutan-on ning mga bana, maupod na ilang tubag. Kasakit. Oh, maingon na mga bana. Atong kuan, magpasalamat deta no. Naku, ipiit ka nang wa na ihangin. Una pa ni ana ba? Muralag ni hikap lagamay ba nako. Kana untang, di ba? Ako nakauyab ang kusuna og muhikap ko sa akong uyab. Piit ginadritso. Kay nindot kay na. Pero karon, sus luag kay hinikapan. May mo mga asawa, sigihan pa magpiit og ako sa inyong bana. Oh, pugson no na kayo. Na, kay di man gusto kasakit.
Niya ako na sa silang gipaingon pag ana sa singsing nako mga banab gaksag hugot inyong asawa na why hapit ni gakos ako pag yung gibalik-balik niya pag human sa hatag sa aras na ingong asawa akong dawaton ako dayong giingnan mga asawa hagki inyong bana naglingi-lingi po kay murag mauwaw ba mauwaw nako na mauna ni ron kay ngano man doon na naman god sila yung mga discontentments nga nahipos ba mo nang usahay murag magpanagana na kaglabing-labing anang tao nga murag bitag nangandoy na ka nga nusa man ni matay ni buang dakon daghan kay ubos ba pero kana dayon kasakit mga igsuon mao gid nay the best occasion nga maka-encounter ta Ginoo mo na si San Vicente Ferrer daghan kay ni siya kasakit nga naagian ug iya nang sungasong hangtod siya namatay ug tungod ni anang iyang kalig-on batok sa mga kasakit daghang mga tao nga dunay mga kasakit muhupay ug masulbad tungod ni San Vicente Ferrer ang mga apostoles daghan sa kay kasakit nga agian mo na tungod sa ilang kasakit nga giantos makahatag sila kahupayan ngadtos mga taong dunay mga kasakit. Si Jesus mao'y labaw kaayo og si Mama Mary porting daghanang kasakit gyud hangtod sa paglansang sa cross. Mao na hangtod karon the best gyud nga healer sa atong kasakit si Jesus og si Maria. Mo nang doon tay gitawag Alliance of Two Hearts. Mao na nindot kayo. Kanisad si Saint Atanasio gitawag mo ni natog one of the fathers of the church. Buutan kay ni siya, nindot kay ni siyang muwali, may kay ni siyang mupasabot, matinabangon pa kaayo, pero unsay nahitabo sa iyang pagwali sa pulong sa Ginoo, gisakit pod ni siyang maayo tungod kay ang mga leaders atong panahona do na may gitawag og heretical belief. Kana bang murag dili kayo Kristiyano nga belief ba? Kanang Arianism, nya ni hari man atong panahona. Unsa man ang Arianism, philosophy na siya nga gi-embrace atong Arios ito kapari nga niingon nga si Jesus dili tinuod nga Ginoo. Tao ra si Jesus, dili Ginoo, dili divine. Nya kita kay moingon man ta si Jesus tinuod nga tao og tinuod nga unsa na atong gisulti? Unsa na nga tuog na mamo diya? Tinuod nga Dios og tinuod nga tuo mo na gilingay mong tupad na motuo ka nga si Jesus tinuod nga Dios nya tinuod sad nga tao why otro san mong na naglibog kana lang ganing moingon ko ganang mag-counseling ba nya maghilak-hilak na akong counselan kay sakit ko no kayo nako tan-aw lang ni Jesus sunda si Jesus moingon dayon may man to siya pader kay Ginoo man to nako di oy tao to si Jesus. O dili to tao si Jesus, Ginoo to. Kada bang i-separate nimo ang pagkatao o ang pagka-Dios ni Jesus. Mao na ang Arianism. It's either ingno nila si Jesus nga tinuod nila si Jesus taong matuod pero dili sa Dios nga matuod. Ingin ana ang ilang belief. Pero kita atong gi-joined. O si Saint Athanasius tungod ana na exile siya kalima man tingali nga gipriso siya mura siya si former President Duterte baka nang ipadala ngadto sa prisuhan exile man toron si kuan or gipriso gyud dili lang gani exile priso gyud mamaora mo na ano bang kwaon kas imong lugar butang ka dito sa laing lugar para di nakakatingog para di naka magtingog-tingog ana sa Team Marcos o Team Duterte karon hay may kusog mo antos aron isangyaw ang kaayuhan sa Pilipinas. Team Marcos o Team Duterte. Kinsa Manila ang mudawat og kasakit o kinsa man sa nila ang kusog kayong magmilagro. Magmilagro ba? Kana bang mukalitlag kadato mga milagroso kayo. Kinsa man Team Duterte o Team Marcos. Kanang kusog kayong mumilagro ato na nang taktakon pero kanang kusog mo antos unya dad-o nila ang atong nasod
sa pag-antos aron makabot ang katingosbawan ato ng butaran. Kana bang maghatag bitaw nato og giya sama ni San Vicente Ferrer nga ang paglaom nga tinud-anay naas pag-antos dili sa pagpahayahay, nga kanang kwarta dili na maoy solusyon sa atong problema. Unsa may solusyon? Ang panaghiusa. Sama ni Hesus niingon si Felipe, papahawaan ning mga tao, asa man tag ipakaon ani. Unsa may giingon ni Hesus? Palingkura. Palingkura sila, maghiusa ta. Unsa may naa ninyo diha? Ingon sila 5 ka pan, 2 ka isda. Ingon si Jesus, sige, ato ng sawan, manglingkod ta, maghiusa ta. Unsa maroy na as Pilipinas, utang. Pila may utang karos Pilipinas? 16.6 trillion pesos. Ana. Nya, unsa may atong ipakaon sa mga Filipinos? Muingon gid unta ng mga leaders, manglingkod ta, maghiusa ta, maghinatagay ta, maginantusay ta. Dili kay magsigig pasalig anang naang kwarta nga instant, mutambong lang mo meeting, tambong mo rally, di adayoy ayuda, di na maoy magic man na. Di man ganahan si Jesus ana, nya kita rabano, immature kay tas tanan. Ako lang yun ang isulti ha, mo claim ko ani. Kay maupagid ni ron ang timpla nato sa mga butantil, majority gyud sa mga voters kay tungod manggod sa taon kay mga pobre kay ta mangita gyud hatagan, di gyud mo butar og di hatagan. Nya ang atong tan-aw bitaw sa politician or leader kana gyung manghatag bisan din ni simbahan, sa manimba pero mo simba mo tagaan mo bugas basta lagi abot nga to ground nya nalista ko dia ay dili oy nga to simba ay listas ako ana amo nang wa gina nato buhata dinhi, di ba? Bisag gamay imong ihatag, bisag 100 pesos lungguba na murag gitag mga ulmigas, murag tag mga langaw, pero ingna limpyuhin ang tukaran sa imong silingan, limpyuhin ang iyang kanal. Unsa man ko dire, unsa man na siya siniswerte, di ba? Mo na ang ato mga youth gahapon ang ilang gibuhat clean up drive sa atong prosesyonan. Karon magprosesyon man tarong kuan, karong human karong hapon, human sa alas 5 misa, atong tan-awon ang ilang agi. Mga youth na nato, mga PYCC o mga SK, nanguan sila dito ng limpyo. Nya ilas ang gidikoritan. Hago ba? Buwad sa init. Hana. Muna, kining mga politicians karon, dool naman lang eleksyon, no? Napo naman lang kaadlaw. Di na ta mobutar ani mga politicians nga makapabungkag bitas atong relasyon, kanang makapahiusa. Kana bang kamao ba anang gitawag bag bayanihan spirit? Di ba kuan kay na nato, proud kay ta ana, elementary pa ko nanay picture dito sa among classroom, kana bitang magyayong anang balay namo ana sa una picture, no? Ana kay bayanihan kuno ang mga Pilipinos kuno bayanihan. Sige ko na be, ingna imong tupad lingi ako no, ingna sige kag palit og slot, ingna sige kag palit og slot. Mao man ni ang atong version sa bayanihan kining slot. Ang ako ning i-report ninyo ha, kay mo ni atong bayanihan nya. Thanks be to God kay ang atong mga Cebuano speaking people nga tuaros mga gawas nasod outside sa atong parokya nakigbayanihan nato dinhi. Mao nang daghan kay tag nahimong mga proyekto nakigbayanihan kagamay ra ning atong simbahan. Niari diri ako mga classmates, mo'y na nagmisa gahapon sa Father Jojo, mo'y di Aquino, mo'y nagmisa. Mao ginay ilang comment, di man mi katuo Father nga ingon ani ni ang kuan purmas inyong parokya. Ma-amazed ba tungod na sa atong bayanihan. Pero karon bisag nagbayanihan ta, dako pagitag slot palitonon para sa atong pista. So ako lang ning i-single out ang atong pista kay mao ni atong kinahanglan ugma na ba untang deadline ani, pero mura magdi gyud ni mahurot ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP
37,164 na ang atong halin, na apay 32,836 nga wap amahalin tag 100 pesos per slot. Na ani 12 slot challenge nga tag 1,200 na nasa tay 1,146. Nganong ako maning isigig sulti kay magbayanihan ka tao pamalit mog slot hangtod ugma hangtod inig ka naning Domingo nya kung di gini mahurot lahuson ni nato hangtod sa matapos o kanus ang mahurot kay nanggamit man taron og funds sa budget nato sa kuan pista atong gamitan sa tukatong ubang nga pundo sa atong parokya nga dili unta para sa pista murag nang huwamba atong giana ato sa to siyang ulian mo nang sige lang gitag palit og slot kamong makigbayanihan makigdamay sa mas mga apostoles. Sige lang gitag apod-apod, ginagmay-gagmay, gipikas ang pan, gipikas ang isda. Mao ni ang Eucharistia, mao ni ang atong bahin-bahin sa lawas ni Hesus. Salamat kayo. Pakpakan nato ato mga slaughters. Salamat kay tanan. Nya nalipay pod ko kay gahapon nang hatag tag 8 kalitson atong gitagaan to katong para sa mass wedding. Oh, naka-secured kita. Niabot nang naman tay 15 ka slots para sa litson, tag 15,000. Ang ato na sang nahalin, 8 na ka litson, nya napay 7 para na sa nakarong pista. Napamudihay 15,000, i-donate in town diri kay ipalit na natog litson, 7 ka litson. Ana, giling nga imong tupad. Ing naasa ka ana, slot or litson. Inaasa may ma-afford ni mo ana. Niya karon sad alas 10 mao ang atong pontifical mass with Archbishop Jose Espalma. Naasad tay igsuon dinhi nga mao gyud ga kuan ga paluyo aron matukod ning atong simbahan o kining lambo ni atong community hangtod karon nag-birthday karon ato sang iampo si Brad Boy Mantuhak. Atong pakpakan si Brad Boy. Happy birthday, Brad Boy. Sila mooy sponsor aning atong, ako lang gining specify, di man tatik specify og sponsor, pero siya mo sponsor iyang pamilya aning atong misa with Archbishop Jose Espalma. Nya isip iyang celebration ang tambo dad-o niya ngadto sa paniudto ang tanan nga motambong. Pero maglakaw lagi ana padong adto padong Woodlands ato man dito ana diha ba na dako diha nga kuan sa may Woodlands na dako nga hall diha nya nganong iyam nang gibuhat sa iyang kalipay nga nakaabot siya 64 og nilambo ang atong community dinhi pero kay bawo ba mo kasakit nga naagian ni Brad Boy og sa iyang pamilya kay bawo mo di na lang na nato hisgutan. Grabe ang kasakit nga ilang giagian sa pag-alagad aning parokyaha. Pero kay ni padayon man nakasinati siya karog kalipay og ang iyang pamilya nga di gid niya ma-explain. Mao nang ang iya ra gyud i-share ko ning akong grasya. Nasakitan sad mo kay bawo mo sa akong kasakit dinhi hangtod karon. Daghan oy pero wa sa jud ko moundang mo nang ni kasinati sa tarog kalipay mo nang musige ra jud kog ingon kasakit pa more. Kay ang kasakit lagi maunay nindot nga okasyon aron ta makasinati sa Ginoo. Kamusad naasa ninyo nasakitan sa inyong pag-alaga dinhi hasta mong namalit og mga slots naasad mo'y kasakit pero padayon tagpalit padayon taghiusa matud pa ni Kristo kitay mo pakaon bisag hapit wa natay pagkaon kitay mo palit og slot bisag hapit wa natay kwarta matud pas usa nato kabayer hangtod karon pader pobre lang gyapon kaayo mi pero ang akong gibati sa una bugat kaayo ang among kakabos pero karon nga magsigi kog palit labing menos usa ka slot kada buwan ang among kakabos gaan kaayo og daghan kay kog kalipay nga nasinati karon di na kabayran og sapi di ba nana sige nindog na ta